Ka-journey, ayaw sa pag-scroll kay basin ka ni gyud ang reminder nga imong gipangita. Home na ni nga video kay para nis imo. You know, na ako i-share nimo karon kani nga linya mao ni usa sa nakapapush nako nga magsugod og vlog nga mo share ug mo build ani nga community. Ingon sa karaang panultihon, kung 6 months nga kalampusan imong gusto, tanom og humay. Kung 10 years, tanom og kahoy. Pero kung 100 years, build people. Pagkabati gyud nako ana sa una ka journey, naglingi ko sa akong kaugalingon. Unsay akong gitanom karon? Short term, medium term, or long term? Kay mao ni akong realization. Kung gusto ka og long term success, dili lang kwarta imong buhaton. Dili lang negosyo, dili lang assets, kundi dapat ang tao imong tukuron. Imong anak, imong team, imong mindset ug imong kaugalingon. Jim Rohn said, "Success is something you attract by the person you become." And that hit me. Kay tinuod ka journey, daghan mo invest sa stocks pero gamay mo invest sa ilang karakter. Daghan gusto mo grow ilang business pero dili mo grow ilang discipline. Daghan gusto mo inspire pero dili mo build og kaugalingon nila. Mao bitaw, ako ning gisugdan akong vlogging journey not to be famous, not to impress people, but to plant seeds. Seeds of mindset, seeds of discipline, seeds of future success. Kay kung mo build kag tao, you're building the next generation. Mao na tinuod nga 100-year plan success. And here's the psychology behind it. When you uplift people, their brain releases dopamine. Ma-attach sila nimo emotionally. And when people feel seen, heard, and challenged, they stay, they engage, and they grow with you. That's why this message might go viral kay dili ni about me. It's about you. So, ka-journey, na ako'y pangutana, unsay linya nga nakapadasig nimo karon? Unsay words nga nakapapukaw sa imong kalag? Comment down below. Promise, basahon gyud nako tanan. Basin ang imong words, mao pod makapadasig sa laing tao. Push, push, push yourself. Kay kung dili ikaw, kinsa man di ay. O ayaw kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Babush and see you in my next video.